Karon, gusto na akong ipaambit ang usa ka butang nga inyong mahunaunaan uban sa sermon nga giuluhan kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios. Karong panahon na, ang mga tawo nagtuo nga ang pagtambong sa simbahan naghimo kanila nga tinuod nga katawhan sa Dios. Apan, ang Biblia nagrecord kung kinsa gayud ang katawhan sa Dios. Karon, atong hunahuna-on kini nga butang. Nanghinaot ko nga karong adlaw makahatag kita og mas dakong himaya, pasalamat ug pagdaig sa Dios Elohim, atong langitong amahan ug langitong inahan kinsa mihatag kanato sa kamaturan ug mitugot kanato nga mahimong ilang katawhan. Kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios? Unsaon nato sa pag-ila kanila? Sa unsang paagi nato mailhan nga kining mga tawhana katawhan sa Dios samtang ang uban dili. Kaniadto giduaw si Solomon sa rayna sa Sheba. Kay nakadungog bahin sa kaalam ni Solomon, ang rayna mihukom sa pagsulay kaniya. Nagbutang siya og presko nga bulak tupad sa usa ka artipisyal nga bulak nga susama ni initan-awon. Dayon iyang gihangyo siya sa pag-ila kung hain ang presko nga bulak. Makapangita ba ka og tubag? Ang pangutana medyo mahagiton tubagon. Duha ka parehas nga bulak ang gibutang sa matag kulon. Dayon, iyang gihangyo siya sa pag-ila sa tinuod nga bulak. Bisan sa maayo kaay nga pananaw, lisod gihapon mailhan. Mga igsoon, unsa nga paagi ang gigamit ni Solomon? Wala lang siya makatag-an pinaagi sa pagtan-aw kanila. Hinuon, iyang gipili ang labing siyentipikanhon ug lohikal nga paagi. Gisugo niya ang mga sulugoon sa pagdakop og mga buyog ug mga alibangbang. Ang mga sulugoon nangolekta og mga buyog ug mga alibangbang. Unya, gibutang niya ang mga buyog ug ang mga alibangbang kung asa ang mga bulak. Asa sa imong una ang mga buyog ug mga alibangbang magtapok. Nagtapok sila palibot sa tinuod nga bulak. Ang piki nga bulak walay baho. Walay mga buyog o alibangbang ang nadani niini. Sa pagkakita niini, si Solomon milingkod sa iyang trono sa halayo ug nakaamgo. Tinuod kana nga bulak, samtang kini usa ka piki. Ang rayna sa Sheba nakadayig sa kaalam ni Solomon. Nagdala siya og lisod nga problema apan dali ra kining nasulbad niya. Karon, ang mga anak sa Dios nga spiritual nga Solomon nagtigom dinhi. Kamong tanan dinhi mao si Solomon. Mahimo ba nimo ang pag-ila tali sa tinuod nga katawhan sa Dios ug sa mini nga katawhan? Makasabot ba ka sa tubag uban ang kaalam sama kang Solomon? Ang atong ebanghelyo gisangyaw sa tibuok kalibutan, sa Asya, Africa, Oceania, Europe, North America ug South America. Apan bisan pa ni ana, angay natong hinumduman nga ang Dios misaad og kaluwasan sa iyang katawhan dili sa mga anak sa kingit-ngit. Unya, dili ba angay natong mahibaluan kung katawhan ba kita sa Dios o dili? Unsaon nimo pag-ila ang tinuod nga katawhan gikan sa mga mini? Ang tanan nga ania karon sama kang Solomon. Unsaon nato pag-ila tali sa tinuod nga katawhan ug sa mga mini? Karon, dungan natong pamalandungon kining butanga. Adunay mga national holiday sa Korea, di ba? Unsang adlaw ang August 15? Kini ang National Liberation Day. Sa diyang ang Korea nalingkawas gikan sa pagpanglupig.
Apan, unsa man sa ubang mga nasod, unsa ang kahulugan sa August 15 sa Nepal? Ang mga miyembro nag-ingon nga kini dili mahinungdanon didto. Kini usa ka national holiday sa Republika sa Korea. Sa Nepal, kini nga adlaw walay kahulugan. Unsa man pod sa United States, ang mga miyembro moingon wala. Sa US, usab, kining adlaw walay kahulugan. Unya, unsa man ang March 1? Sa Korea, kini mao ang Independence Movement Day. Ang March 1 mao ang panahon nga ang mga tawo misinggit alang sa kagawasan sa Korea sa diyang sila gidaog-daog sa laing nasod. Apan, aduna ba'y espesyal nga kahulugan sa March 1 sa Peru? Ang mga miyembro moingon wala. Ang March 1 adunay importansya alang lamang sa mga tao sa Korea. Sa ubang mga nasod, ordinaryo lang kini nga adlaw. Mga igsuon, hapit na ba ninyo makuha ang tubag? Atong tagdon ang usa pa ka butang. Ang July 4 usa ka ordinaryo nga adlaw sa Korea. Apan sa US, ang July 4 usa ka mahinungdanon kaayo nga adlaw, dili ba? Kini mao ang Independence Day. Ang bugtong nasod diin ang July 4 adunay importansya mao ang US. Sa ubang mga nasod, kini nga adlaw walay daghang kahulugan. Sama niini sa gingharian sa Dios, adunay mga adlaw nga mahinungdanon sa katawan sa Dios. Mahitungod niini, unsay giingon sa Biblia bahin sa atong puloy-anan. Atong ablihan ang libro sa Philippians chapter 3 ug pag-ila tali sa tinuod nga mga katawhan ug sa mini nga mga katawhan. Atong tan-aw ng basahon sa Philippians chapter 3 verse 18 hangtod 20. Gisultihan ko na kamo niini sa makadagan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukway sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipakadiyos maong ilang lawas nung kailibgon ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw ug naguna-una lamang sila sa mga butang ni ining kalibutana. Apan ang atong puloy-anan, asa ang atong puloy-anan? Atoa sa langit. Sa laing pagkasulti, tungod kay kita adunay puloy-anan sa langit, dili ba ang gingharian sa langit atong nasod? Unya, anaa ba'y national holiday sa langit? Oo, aduna. Aduna ba'y national holiday nga naghandom sa gahom sa magbubuhat? Oo, ang adlaw nga igpapahulay. Anaa usab ang pagsaylo nga naghandom sa gahom sa manunubos. Aduna usab 7 ka kasaulugan sa 3 ka panahon. Apan, atong tagdon una ang duha niini, ang adlawng igpapahulay ug ang pagsaylo. Para sa mga tagalangit, kining mga adlaw hilabihan ka importante, di ba? Apan, alang sa mga katawhan sa ubang mga nasod, kini nga mga adlaw dili mahinungdanon. Busa, sa diyang atong ipaila ang pagsaylo, sila moingon. Dili na kinahanglang sa ulugon ang pagsaylo sanglit kini giwagtang na. Kini tungod kay dili kini national holiday sa ilang nasod. Sumala sa Philippians chapter 3 verse 20, asa ang atong puloy-anan? Alang sa katawhan sa Dios nga nagupot sa puloy-anan sa langit, adunay mga national holiday nga gitawag og adlaw nga igpapahulay nga naghandom sa gahom sa magbubuhat ug ang pagsaylo nga naghandom sa gahom sa manunubos. Daghang miyembro gikan sa gawas sa nasod ang ania karon. Kung ang July 4 usa ka national holiday alang kanimo, palihog ipataas ang imong kamot. Diin gikan kini nga mga miyembro. Gikan sila sa US. Karon, alang ni adtong nag-isip sa August 15 nga usa ka national holiday, palihog ipataas ang imong kamot.
Dili ba nimo masulti dayon ang ilang nasyonalidad? Dili ba ang kanhing grupo nagupot sa American citizenship ug ang ulahing grupo nga Korean citizenship? Unya, kinsa man ang adunay puloy-anan sa langit? Kadtong nagtuman sa adlawng igpapahulay aron sa paghandom sa gahom sa magbubuhat ug sa pagsaylo aron sa paghandom sa gahom sa manunubos isip nga mga national holiday. Ang ilang puloy-anan ana sa langit. Unsa man kadtong wala magtuman ni ining mga adlaw? Dili sila langitnong mga katawhan. Mao kini ang sukdanan nga gigamit ni Hesus sa pag-ila tali sa tinuod nga katawhan ug sa mga mini. Sama nga si Haring Solomon migamit og mga buyog ug mga alibangbang sa pag-ila sa tinuod nga bulak, ang Dios migamit og talagsaong paagi sa pagbulag sa tinuod nga katawhan gikan sa mga mini. Moingon siya sa mga mini, wala gayud ako makaila kaninyo, pahawa kamo. Atong ablihan ang Matthew chapter 7. Atong tan-awon ang basahon sa Matthew chapter 7 verse 21. Sa chapter 7 verse 21 si Jesus miingon, Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Kung dili kita makasulod sa gingharian sa langit, bisan pa sa pagsalig sa Dios, dayon ang atong pagtuo mahimong kawang. Unsa ka masulubon ang pagtuo sa Dios apan mapakya sa pagsulod sa langit? Busa, samtang atong palandungon kini karon, kinahanglang masabtan nato nga ang balaod sa Dios nag-ila sa dangatan sa usa ka tawo kung maadto sa langit o impierno. Uban niini nga pagkaamgo, atong sundon ang dalan sa pagtuo sa haom nga paagi. Magpadayon kita sa verse 22. Niadtong adlaw, dagan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan, ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo. Kinsa ang giingnan ni Jesus nga magpalayo kaniya? Mga makasala, pahawa kamo. Sila mao kadtong nagabuhat og kalapasan. Si Jesus nagpuyo sa langit. Busa, sa dihang makita nato siya nga nag-ingon, palayo kanako, makaamgo kita nga kadtong nagabuhat ug kalapasan miadto sa impierno. Sa Ebanghelyo ni Matthew chapter 7, gipainomduman kita nga ang maong mga tawo mahiadto sa impierno. Unya, kung ang mga nagahimo og kalapasan padulong sa impierno, asa man padulong ang mga nagasunod sa kasuguan sa Dios. Samtang atong gikonsiderar kini nga butang, dili gayud nato isalikway ang mga sugo sa Dios. Si Jesus makaila sa iyang katawhan taliwala sa daghang mga tawo. Maingon nga si Haring Solomon migamit og mga buyog ug mga libangbang sa pag-ila sa tinuod nga bulak. Ang Dios makaila sa tinuod nga katawhan pinaagi sa balaod sa Dios. Ang Dios moingon, kadtong nagsaulog sa adlaw igpapahulay nga naghandom sa gahom sa magbubuhat, barog niini nga dapit. Unya, ang katawhan sa Dios lamang ang magtigom. Ang tanan nga mini nga mga tawo magtigom diin ang pagsimba sa Domingo gisaulog. Mga igsuon, dili ba nimo mailan kung kinsa sila? Mao kini ang paagi sa pag-ila sa Dios sa tinuod nga katawhan. Ang Dios miingon usab, kadtong kinsa nahigugma sa pagsaylo nga naghandom sa gahom sa manunubos, magtigom niini nga dapit, ug kadtong kinsa wala, magtigom ni ana nga dapit. Ang katawhan sa Dios lamang ang magtigom. Sa niining paagi, unsa ang himuon sa Dios sa mga nagahimo og kalapasan? Iya silang papahawaon. Mga igsoon, sumala sa Micah chapter 4, kinsa ang moadto sa Sion sa katapusang mga adlaw. Si Kristo ansanghong mianhi niini nga yuta ug miadto sa iyang mga anak may tungod sa langitnong mga national holiday. Nasayod ba kita bahin kanila? Wala kami kay balo bahin kanila. Kinsa ang nakaibalo sa langit nun nga mga national holiday? Ang Dios lamang ang nakaila kanila.
Ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan naghatag kanato sa adlawng igpapahulay ug sa pagsaylo. Busa, kini nga adlaw nga igpapahulay bililhon alang kanato. Unsa nga adlaw ang adlaw nga igpapahulay alang sa kalibutan? Usa lamang kini ka ordinaryo nga adlaw. Apan, alang kanato, unsa nga matang sa adlaw kini? Gibalaan sa Dios kining adlawa. Angay natong sabton, kang kinsa kining adlaw gihatag. Kining adlaw gihatag lamang sa katawan sa Dios. Para sa mga dili katawan sa Dios, usa lamang kini ka ordinaryo nga adlaw. Niining adlaw, ang Dios nagpalahi sa iyang tinuod nga katawhan gikan niadtong dili. Kinsa ang nagpahibalo kanato sa bag-ong kasabutan, ang pagsaylo ug ang adlaw nga igpapahulay. Kinsa ang nagtudlo kanato sa 7 ka kasaulugan sa 3 ka panahon. Kinsa ang mitugot kanato sa pagbalik sa Sion diin kita makahatag og himaya ug pagdaig sa Dios ug mailan isip nga nagpuyo sa langit. Kinsa ang nag-abri sa dalan para makabalik kita sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Dili ba sila ang atong Dios Amahan ug Dios Inahan? Busa, karong adlaw, maoy usa gayud ka malipayong adlaw alang kanato. Kinahanglang mutuo kita nga kining tanan nga mga kasaulugan ug ang iyang mga ordinansa nagarantiya sa kamaturan nga kita mga katawhan sa mahang turong gingharian sa langit. Atong tan-aw ng basahon sa Exodus chapter 31. Exodus chapter 31 verse 13. Sa chapter 31 verse 13, ang Dios nag-ingon, sultiya ang katawan sa Israel nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Ang igpapahulay iya sa Dios. Kini usa ka hilabihan ka importante nga adlaw. Gimarkahan ingon nga iyang kaugalingon nga pagpanag-iya. Kinahanglan tamdan ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Ahimo kining unsa? Ang ilhanan tali kanako ug kaninyo ug sa inyong kaliwatan. Sa laing pagkasulti, gipasabot sa Dios ang adlawng igpapahulay mao ang pamatuod nga ako inyong Dios ug kamo akong katawhan. Aron kamo masayod nga ako ang Ginoo mao'y nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Verse 14. Busa, kinahanglan nga tamdon ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay unsa kining adlaw tali sa Dios ug kanato? Gibalaan kini alang kaninyo. Ang dili magbalaan niini kinahanglang patyon. Ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay puun gayud. Sa ingon niini ka mahinungdanon nga gihatag sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Kung adunay mo ingon, ang adlaw igpapahulay walay bili. Dali natong masabtan nga dili siya sakop sa gingharian sa Dios. Ipadayon nato ang verse 15 hangtod 17. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapito adlaw sa pahulay ug kinibalaan. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kini usa man ka kasabutan nga dayon. Usa kini ka unsa man kini? Walay katapusan nga ilanan tali kanako ug sa katawhan sa Israel. Kay ako ang Ginoo may naghimo sa langit ug sa yuta sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapito nga adlaw mipahulay ako ug nakapahulay gayud. May tungod sa adlaw nga igpapahulay nga naghandom sa gahom sa magbubuhat, unsaon pagtagad sa mga nagpuyo sa langit kining adlaw. Dili kini obligasyon alang sa uban, kundili alang ni adtong mga nagpuyo sa langit. Unsa ang ikaupat nga sugo? Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Atong pamatud-an ang balaod sa adlaw igpapahulay nga gihatag sa Dios kanato. Exodus chapter 20. Sa Exodus chapter 20 verse 8 ang Dios miingon, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay. Unsaon nato pag hinumdum ni ining adlaw ug ilha kini nga balaan? Kinsa ang nag-ingon niini? Kini mao ang balaan nga balaod sa Dios.
Atong susihon ang kamaturan nga kini maong balaod sa Dios pinaagi sa pagbasa sa naguna nga bersikulo. Chapter 20 verse 1. Ug ang Dios misulti ni ining tanan nga mga pulong. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ang Dios mipahibalo nga kini maong iyang mga pulong ug nagahatag sa iyang mga sugo usa-usa. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagsimba og mga Dios. Ayaw pasipad ipaggamit ang ngalan sa Dios. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Ang uban nagpadayon. Kini nga mga sugo dili magamit ni bisan kinsa. Kini magamit sa mga katawhan sa langit. Dayon, atong kumpirmahon ang mga panalangin sa adlaw nga igpapahulay pinaagi sa pagpakli sa Isaiah chapter 56. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 56 verse 1. Chapter 56 verse 1. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan, patunhayang hustisya ug buhatang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay ug magtamod sa adlawng igpapahulay. Unsaon nato pagsaulog ang adlawng igpapahulay? Ug dili gayud magpasipala niini ug dili usab magbuhat og daotan. Sumala sa Psalms chapter 133, unsa nga panalangin ang gihatag sa Dios kanato? Ang Dios naghatag kanato sa panalangin sa kinabuhing dayon. Sa katapusan, ang pagtuman sa adlawng ipapahulay mao ang pagpaduol sa kinabuhing dayon. Bulahan ang tawo nga magbuhat niini sa kanunay ug magtamod sa adlawng ipapahulay ug dili gayud magpasipala niini ug dili usab magbuhat og daotan. Nining paagiha gipahayag sa Dios ang iyang kabubuton. Atong tan-awon ang verse 4. Kay nag-ingon ang Ginoo, kini ang pulong sa Dios, ngadto sa yunuko. Kung magtamod ka sa akong adlawng ipapahulay, ug nagbuhat sa akong kabubuton, ug nagtuman sa akong kasabutan, gigamit sa Dios kini nga ekspresyon. Mao nga, ang adlawng ipapahulay nga atong gisaulog karon bililhon kaayo. Ang rason ngano nga kini nga serbisyo sa pagsimba bililhon kaayo alang kanato tungod sa kung kinsa kita. Kita mga katawhan sa Dios nga adunay puloy-anan sa langit. Mao kini ang hinungdan nga kining adlawng ipapahulay bililhon alang kanato. Mausab ang pagsaylo. Ang pagsaylo maong adlaw nga naghandom sa gahom sa manunubos. Dili ba ang Dios nagsugo kanato sa pagtipig niini alang sa umaabot nga mga kaliwatan? Atong ablihan ang basahon sa Exodus chapter 12. Atong tan-awon ang pulong sa Dios sa Exodus chapter 12 verse 11. Inigkaon ninyo niini kinahanglan nga magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod, ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Verse 12. Nianang gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang tanang panganayng anak sa tawo ug sa mananap. Silutan ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy, mahimong unsa ang dugo? Ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig ka kita ko sa dugo, sayluan ko kamo ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong unsa kining adlaw? Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan aron pagpasidungog sa Ginoo. Himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Unsang katawhan sa nasod ang nagsaulog sa pagsaylo ingong usa ka mahinungdanong adlaw sa paghandom? Sila ang mga katawhan sa langit. Kung adunay mga tawo nga maghinumdum sa adlawng igpapahulay ug magbalaan niini, asa nga nasod sila naisakop? Sa dihang nangutana ako, palihog ipataas ang imong kamot kung ang imong nasod mag-obserbar sa July 4 isip Independence Day. Ipataas sa mga miyembro sa Amerika ang ilang kamot. Sa dihang nangutana ako, palihog ipataas ang imong kamot kung mag-obserbar ka sa National Liberation Day sa August 15. Ipataas sa mga miyembro sa Korea ang ilang kamot. Palihog ipataas ang imong kamot kung imong gisaulog ang pagsaylo ingon usa ka paghandom sa adlaw sa manunubos.
Kinsa ka nga nagpataas sa imong kamot? Kamo ang katawhan sa langit. Sama sa naisulat sa Philippians chapter 3 verse 20, asa ang atong puloy-anan? Ang atong puloy-anan anaa sa langit. Kita katawhan sa Dios. Kinsa ang naghatag kanato sa mga kwalifikasyon nga mahimong mga katawhan sa langit? Sa Micah chapter 4 kini nag-ingon, sa katapusang mga adlaw didto tudloan kita niya sa ipabuhat niya kanato. Kung wala pa nato madawat ang iyang mga pagtulunan, kwalipikado ba kita isip langit nung katawhan? Mawala na unta kanato ang tanan. Ang espiritu ug ang pangasawnon mianhi niini nga kalibutan. Nagtultol kanato ngadto sa Siyon. Sa Siyon, sila nagtudlo kanato sa tanan may tungod sa langit. Ang mga tao nga iyan niining kalibutan na wala gayud mahibalo sa maong langitnong national holidays. Wala sila mahibalo sa pagsaylo nga naghandom sa gahom sa manunubos o sa adlaw nga igpapahulay nga naghandom sa gahom sa magbubuhat. Busa, unsaon nila pagkaibalo sa ubang mga kasaulugan sa Dios? Ang Diyos Elohim mianhi niining kalibutan na sa katapusang mga adlaw, mipahiuli sa atong mga kwalifikasyon isip langit nung katawhan, ug mihatag kanato og langit nung puloy-anan. Niining bulahan nga adlawng igpapahulay, naghangyo sa tanan natong langit nung mga sakop sa pamilya sa paghalad sa walay katapusan nga pagdayig, himaya ug pasalamat ngadto sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan. Gusto na kong tapuson ang sermon, daghang salamat.